silingan. Sugtan ako ba? Birara ka, oy. Ulo mo raglang paso. Lah, kinsa man na murag kaila. Wala, Oscar! Tay kasabi. Ati ko tumakagmaya to ba? Yung sanay ni ako buhok. Pantay lang yun tumakit anak ko to sila. Pili ko to sila mahay sa kuha. Inchi ko? Da! Balik na pag negosyo to ba? Oh, napay rambutan. Check! Kumusta buhay? Oy! Ikaw na po! Basta na po tuyo ni mo sa kuha. Ano mga na pa mga check nga? Kabalo naman ka. Hawa tiribi! Malas ka sa ko negosyo ba? O ni tuol pag yun o! Ay, pag nga na check. Pati naman kasi tuba niyo ba? Naunsa, mura magkaroon pa. Buka yun, itawhanan ni. Oy, Isa lang. Para mo hawa na ka. Oh! Mistisa na check. Oh, wadak! Inom na! Kaya ni mo, oy! O, pasi na dito, pasi na! Lamian. O, lami lagi! Isa pa. Pasi! Tuba! Balit na mo, tuba! Uy! Hay, silingan! Naana po ning incheck nga darit, oh. Silingan! Sugtan ako ba? Tarong man ko! Check, tarong lagi ka, pero tarong nga sa nimong buhok, load kayo. Tungod ba ko ni atong gagmay na berbiro ba? Awa, bastin na po ko sa mong silingan, oh! Birara ka, oy. Ulo mo raglang paso. Pantay lang to ni mga nanuani ba? Kabalos na chok ko ninyo! Matay, boss. Yun sa man to ni mong buhok ni insik, boss. Nga naman day, usay problema. Bagol mo to, boss. Sala ba day nako, nalobat man ang reso. Kabala kabaya to siya sa iyang buhok, boss. Aw, dili lang ako nasala. Unsa may tirada nato ron, boss? Nabalitaan ako, nang baligyan na sinsik og tuba. Unsa man, boss? Adtuon na to. Katuod ri kadol. Oh, katuod ko. Sa ilang balay ra na-display. Nya, usay plano na to. Adtuon na to. Tara! To aja dayo, nag-display jud dayo. Makasiat ang punta ni tuba, boss. Hubog na puntaan eh. Da. Run. Kamukha ni, oy! Oh! Kano naman po mo, tiri? Check, tuba. Utang na pod me. Namiyan ang tuba ni mo, Sikoy. Napay yung rambutan. Ayaw lang hilagti! Nakapabaya mo sala sa kuha ha! Tanawa! Kiusa niyo ni ako buhok! Sala day na mo na check, nga nalobat mo tong reso. Ang ngayon mampuga sa imong buhok, chik. Ane, mara golden na paso. Abot ninyo oy! Lapasuhon ta mo ron! Check, pay naman mig tuba check be. Piti jang uwawa ba? Gusto rin mo inom tuba ha? Mapalos ko sa inyo. Hubugon ta mo. Sige! Gusto makaha mo tuba! Okay! Kani, boss, makainom jud tag tubaan eh. Check, kung sa man nangamutan, pulutan eh. Oh! Pulutan na siya! Ngano man? Lamian ang tuba mo, Sikoy. Napay palutan na labutan. Alangan! Anak ta mo kapalangga! Tagay na naka-check, dugaya po naman nakatagay. Oy, uwaw na kaya ko ba? Sige! Di man mo kapaabot oy! Oh! Kitsa una! Okay, una check. Seconds later. Ala, nangahubog na. Pantay lang mo ron. Ha. Balikan ta mo. Meanwhile, Gangsta, y'all, keep it gangsta. Keep it gangsta, y'all, keep it gangsta. Patay lang mo toloron. Patay lang mo ron, ha? The Bluetooth device is connected successfully. Kapalos na yung ko nila.